ninyo unsa may importante ang pagsunod sa simbahan o paggawas ng ini. Siguro kasagaran mo tubag, importante gyud ang pagsulod sa simbahan. Para may igsoon silang duha importante. Pagsulod sa simbahan, paggawas ng ini. Unsa may makuha nimo kung sige kag sulod sa simbahan, apan inigawas nimo, dili ka mamunga og mga mayong buhat. So mga igsoon, ang imong pagsimba, pagsulod sa simbahan, pagampo, pang mga binuhatan nato sulod sa simbahan, kinahanglan inigawas nato, mamunga kinig mga iyong buhat, pinagi sa mga buhat na makaalagad, makaayo ngadto sa uban. Buhat nga makapahiuli sa mga relasyon na naguba. Uban pag igsoon magpasaliway ato sa uban, mao kini mga mayong buhat may igsoon nga angay nga magagikan sa mga buhat nato dinhi sulod sa simbahan. Mao kini ang gisulti ni Jesus dinhi sa atong ebanghelyo. Nga kinahanglan mamunga kitag maayong mga buhat. Kay kung dili kita mamungag maayong buhat, putlon kita gisugnod ngadto sa kalayo. May igsoon usab dinhi makita nato kinsa atong sundon. Sundon agig paningingnan sa atong kinabuhi nga Kristohanon. Dili lamang katong tao magsigi hisgot sa ngalan sa atong Ginoo, apan dili usab buhat niini di makita sa iyang kinabuhi ang mga butang nga alang ka atong Ginoong Hesukristo. Gitawag ka na sa Ginoo mga mini nga propeta. Makita sila, pinaagi o mailhan sila silang pagkamini nga propeta, pinaagi sa ilang mga binuhatan. Usa maigsoon, alang kanatong tanan, kita nabunyaga naman, kitang tanan, kitawag usab sa Ginoo sa pagkapropeta. Ang propeta maigsoon, dili lamang nga katong manag-an sa mga butang nga umaabot, apan sila ang magsaksi sa mga kabubuton sa Dios. Sila ang magsulti sa mga mensahe sa Dios ngadto sa uban. O nga kung dili kita ang tawgon nga mini propeta, kinahanglan sa atong kinabuhi nga Kristohanon, sa atong pagtumigson, makita kini sa atong kinabuhi sa atong mga mayong buhat. Kinahanglan kita mamunga og maayong mga binuhatan ngadto sa uban. Manindog na kita. Ang kamatayon